Gunting pa din, pwede pa? Gunting ay pwede. Not kahit gunting. Ah, Magisiya naman yan. susi ma. Teksing puro na magsiya na ma. 5 man kutos lang siya. Ay, jeez, malay naman. Yo, ultimo ang kanang kuan, photos di na ko nagisiyon kay. Ang ano, Nana. di ba? Nakita ko sa vlog niya pa, nagnaadaw na po. Salina. Sa ako. Paris na niya karon. Kalang lang. Live. Paris na niya sa loob. Nana. Ano? Sabi, kuha yung danhi mo. Gisiya na eh. Na basi apilo gunting ang kuan ba? Wow. Wala man ang picture Maria, awa man picture Maria. Uy, manggod. Sinaw ni papa nimo pag ingon nimo wow. Ara. Wow kayo nina. Wow, kanindot. Sa sandal. Oh. Wow. Tama. Wow, habog na gid kay kuan kay taas kay sandal. Wow, salamat mga anak. Sada kayong mga sekpan. Brandig kaayo. Nagsawat na niya, palit ang sandal, palit ang Sige, isuot. Wow, murag silablab ani magkalingag suot ba? Ayaw, Sakto. Ako sa rin isulob ha. Sige, balik na rin Suot niya. ko. Wow, kayo lahang pinaskuhan sa mua. Salamat mga anak, tanan akong mga anak. Si Sigaw yan. Hazel. Naanak ko pinaskuhan karon ha nga. Kadulong pa sila magawas. Yan! It's to bongkong. Bye! Basta naging kahanig abot Yay! Sakay lagi siya mo. Mauna lagi ni Naunsa mo ka mo? Aroy ka. Aroy! Ilat din sa kalipay. Salamat niya. Tanan akong mga anak ikaw sa kamugulangan hantod sa kamanghuran. Ikaw sa isulob. Salamat sa tanan akong mga anak. Naunsa. Ginoo Sino ko. pa, adios. Ma, isulog to sa nina ma. Para i-picture niya ma.